Hi guys, nagbabalik ang Bisayang Hilaw. Ay, Bisaya man dili hilaw. Oh, for today's video kay magmukbang ta, kita mo ani. So naka-familiar mo ani, ay Bisaya ray mo kaon siguro ani. Kasagara na ni siya sa mga probinsya, like anang mga kadagag kasagingan. Kasi makakaon pud gyapon way kasagingan ani kay tag 5 only pesos ra ni, tag 5 pesos ra ni sa amoa. So nantawa guys. Nice kay siya kay daghan kay siya sugar, white sugar jud. Ang ginagamit ani man gud, mura raman siya kanang katong kuan gud. Ang pagkuan ani, ang pagkuan nila ani kay hikay kay katura ning saging dayon. Butangan ni siya kanang margarine. Sugbasan ni na isugba, isugba, like butang na pa ni sugbaanan. Uy, isugba sugba. Dayon pag human og maluto na siya nga medyo manana ni mga itom-itom nga mapurma yung ani. So butangan nag margarine pero motapot ang white sugar. So ana i-rolling nila sa white sugar. Oh, di ba pak? Sarap. Mao ni siya resulta. So tilawan nato, lami kini siya. So guys, unang hinaw na ko. Limpyo na akong kamot. Pwede na to kamoton. Ayan, medyo init jud siya. Lami kay siya kay init. Ayan. Diba lami kay siya guys. Lami kay siya. Lami kay siya. Sakit sa ngipon ang init ay init mo kay siya labi na ilalom ayan. Wow. Lami kay siya. Kasi. Init sa ay. Ano yung paborito nga snack sa mga Pinoy, no? Lami mo jud kay ni siya rod. Ah, mita. Sarap. Kami negosyo ta ani guys, dako jud ta dito ta gansi. Gansi kay kan man siya nang baga labi na nakasagingan din, like ani pahinggan nimo. Ang gasto rin mo ani white sugar o kanang kuan margarine. Pero uban mangumpra og saging. Di lang pahinugon, di pa inani nila pero di gyud gansi kay og ang isgutan lang kay uban paliton na ani nganing stick, pero o, pwede ra gyapon og kugi ka, pwede ra pag gyapon kamo nimo. Di siya magnegosyo og inani guys. Nice kay siya magnegosyo like inani nga kuan kay dako jud ka kanang kuan ba ginansya. May. Kasi ang sakto ra ba di pag ing lutong nga pagkahinog, lami kay siya kay sakto ra nga pagkahinog. Lamon nga, lami kayo good. Ah, tong stick. Gabi ka tayo sa kuan guys. Okay. Guys. Sige, kusa, lami kayo. Lami din siya kanon ka labi ng init. Okay. Init eh. Fairness, lami kayo siya. Agad, init ka.